Mayong hapon. Nanay Sonia, ay nalang may istorya. Mayong hapon, Nay. Kuan, kanang anak ni mo tong nasa Dubai. Opo. Si Miley. Miley. Nakay balita sa iya, Nay? Taga-agency man mi, gi-applyan tong pag-abroad niya. Gisugo ra pud mi nga moadto diri. Naga-video lang mi kay kuan lang namo, proof lang namo ba nga nakaadto mi diri kay gisugo ra mo mi sa agency. Naalang may papirmahan nga papilis sa imuha. Kaya ang imo anak didto sa gawas nabuntis. Nabuntisan siya. Og negro. Oo, nya naay mga papers nga ginapapirmahan kay para makaulit siya. Eh, bawal man dito mabuntis, no? Buntis rin. Tapos papadaan ni mami, natiyan yun. Tapos sa pwede. Kaya sa lilis pawa niya po mami. Ano sila nabuntis? Wala lagi nabuntis. Wala man may kabalong ma'am, gisugo. Sugo raman mo eh. Kay busy man ko kay Ramadan, dili siya nagakuan ba? Nagakontak ko sa kuan ng man, panagsara. Sa once a month. Usahay na po, kadyot na po kayo. Kung pagid niya road, birthday. Ay, birthday ni mo karon. Milagro gani ko kay wala nag-text. Wala nag-greet siya. Kasi na busy to, kasi galain yung paminaw, kaya buntis naman. Sana all. Labi ang kabalunay, kay isugo raman mi, gina naman mi nga, doon sa dere, na ipapirmahan, kay para makaulit siya. Wala pa siya ba na? Wala. Okay ra, na, kay apo sa negro. Gani, okay ra gani, magkaapo ka negro. Oh. Kanya, ang Basig kwartahan da ito. Hindi naman ito ma'am, buntis siya kayo, wala may kaning kasi. Hindi naman ito. Oo. Nay, wala ka kulbae nga nabuntis siya. Nalipay ka. Ang among nakuha, ako lang istikin na ko na ay something na tago. Ayaw lang kakulba kay stroke baya ka. Ayaw lang kakulba. Nala may papirmahan dito, kadali okay ra. Lalayan lang nato. Boss, dali ra kaayo kay balik mo gud nila yon. Natumba ka nay. Oo. Ako rin siya. Hello. May gamit kay sa doha ka oras. Ako rin sa akong umagad niya siya. Ako nang simulit balay baka na manok. Mao pa kaniya nakitaan. Diyan ko niya nakitaan. Haloon. Sir, mayong hapon. Taga-agency mi, nagadto mi diri kay naalang mi papirmahan. O kay nabuntis man to imong anak. Okay ra daw kita tayo mabuntis nya. Nya ang tatay sa bata, tay kay kuan negro. Bahalag Amerikano. Gani. Sige. May sabot. Oo. Ali, gang ikaw na lay kuan. Tanaw ng Kay basta kay para naipirmahan sila. Surprise! Kabalo na lang istaan mo lagi. Happy birthday! Joke lang, Nay. Happy birthday! Salamat aking nanay. Okay ra. Daan ko lagi ko. Happy birthday, Nay! Badalang gayag bulak. Bulak sa paghigugma, no? Ma'am, hapit di ko na ilan. Ano siya? Happy birthday, Mama. Ang pingi permi imong kaugalingon, dapat permi ka himsog. Muli ko karong tuiga, ma. Paabot ako. Magkita na jud ta. Maong dapat dili ka magluya-luya og permi ka magpakabaskog. Ayo-ayo mo tanan diha nila papa. Magkita na ta tanan pohon. Love kaayo ta mo. Surprise from your loving anak all the way from Dubai, si Ma'am Miley. Okay, happy birthday. Salamat kayo may sa mga katuwa. Mahal ko nagpalandong may.
Salamat kayo, May. Taon mo, salamat kayo, May. Pag-amping mo, May. Tagod na agad mo, May. Kita kaya po, May. Eh, wala ka, May. Kamot ko. Oh, ing nanay nga. Oo, ing nanay nga tinud-amay ha nga iniguli ni mo na ay bata. Okay. Sige tay, ikaw tay. Ali. Unsay mong wish kay nanay siyang birthday karon? Pa, ginawa siya tarong ba siya sa iyong anak. Ay, mao jud. Oo, gaygo. Pa, paluya-luya siya, oh. Di siya kitag apo ato, bahala nagnigro. Mao jud. Ah, sige nya. Unsay maingon nimo sa imong anak? May, salamat. Oh. Salamat kay nag-ingon na siya ganinang buntag nga pag dato pa daw siya, mailhan siya. Ganina. Mao ba? Ah, okay ra be, bahalag pobreta basta mayong lawas, no? Oo. Oo. Sige, oh, natulwa dalwa ni tatay okay, wala na dayon ng apo. Sus. Di pa yun ako. Di ba na? Oh, fight no kay naay uli na si Mamay karong ano, karong tuiga. Wala akong makuyaway sa apo. Ang pirma lang. Sige, kantahan na to si Nanay Saog happy birthday. Nailan. Happy birthday to you. Okay, make a wish na and blow your candle. Yay! Happy birthday! Nanay, nalipay ka karon? Grabe ang kalipay. Wala jud ka nagdahom. Ito akong luha kay wa ko dayon. Ah, gani. Ay, ako sa imo ha, May. Pag-amping niya sa imong kaugaling mo. Pag-amping sa sarili, May. Pag-amping na buhay, May. Pag-amping sa amping. Oh, naka-inspirasyon na ino magpakabaskog jud ka. Oh, happy birthday. Nakahanda dira wala. Wala. Yawa na to kanding. Ang inyong anak gipadalaan mo sak-sakong bugas, no? Para dili manggutman ba. Genay happy birthday. Palakpakan na to si nanay.